Mataas ang yabi. Ding dong! Ang video na to karon kay magpalit mi og gulay sa Mako Public Market. Yehey! Kay layo man ang palengke diri sa amo. Lain pud amo ning baktason. Siyempre, magmotor jud ta para makalistag oras. Gamay. Kay dili parihan niya ihatag na nimo ang tanan pero murag kulang pa mangyapon. Salang. Pero masking nagmotor na mi, murag hini pa manggihapon ang dagan sa among motor. Kay ingon nila, nag-ingon sila na nadungog na ako, naingon nila na safety first daw. Oh, di ba? Gitaas na nako ang istorya, pero safety first na lang di ay ang masabot. Ongo. Hoy, mga ungo. Welcome to Mako Night Market. Oops, advice lang. Kung naamoy mahal sa buhay, uyab, o asawa, pamilya, pwede mong maglaag-laag diri. Kung naamoy kwarta, kailain pod, maglaag mo, o may kwarta, maglaway ra mo. O sa mga minor, paalala lang, aral muna para sure ang future. Ding dong! Sa akong katabian, naabot na demi sa Mako Public Market. O pag abot na mo, welcome kay mi diri. Kay ang mga tao sa Mako Public Market matinahuron. Dili mawala sila ang pambansang unsa man ato, unsa man inyo. Oops, agoy, dungkirig. Nakalimot ka? Natural. Kay palengke man na. Ay, o di no. Hihihi. Og na human na may pamalit sa among kailangan. Siyempre, manguli na pud ta no. Kailain pud no. Kay magluto pa ta. Oh, nakauli naman ta. Sugda na nato ang orasyon sa pagluto. Og isubak na nato ang million years na gibulad na dinosaur. Oh, wala. Human ang atong finished product na laoy. O di ba? Simpleng ulam lang. Abi ni mog nutrition man pa karon. Uy, dili na July karon, September na. Og maulang ka na ang akong na-experience karon. Og wala na ko na-experience ang imong share, like, and follow. See you for next video. I'm Don Kirig. Bye-bye.